Mayong adlaw katauhan sa Dios sa Arzayosis sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya ngadto sa mga debutos sa ni San Vicente de Paul tungod kay Ugma Pitsa 27, mao naman ang iyang kapistahan. Busa ngadto sa mga Congregation of Missions, ngadto kanila akong pahalipay sa kasaulugan sa ilang founder o yung sab sa ilang patron saint alang sab sa katauhan sa tinago dini sa dakbayan sa usamis ako po nga pahalipay tungod kay inyong mang sa ulogon ugma ang kapistahan ni San Vicente de Paul o akong akong congratulations pahalipay ng ato ni Father Dexter Banuelos ang atong kora paroko dina sa Kwasay Paris sa Saint Vincent de Paul, din sa Tinago, Dakbayan, sa Osamis. Ako po nga pahalipay, kagahapon, September 25, mao ang birthday ni Wendell Jomuad Hernandez. Kanto ni Wendell, congratulations, o oh, I hope that you will have more birthdays to come. ingumanosab man usap, ni Ayan Beluso, ako po nga pahalipay, akong birthday greetings, salamat kayo Ayan Veloso sa imong pagkamapausanon, sa imong pagpangalagad isip usaka ka-supervisor usaka din sa eskwilahan, uh, din sa dakbayan sa usamis. o ako pong pahalipay, pahalipay ngadto sa mga Columban Sisters kagahapo at itong Sabado, September 24, 2022, sila may sa ulog silang sila ika-98 na foundation pagka Columban Sisters. Busa nga sa mga nila ni Sister Cecil o sa tanan ng mga Columban Sisters. Congratulations o malipayon nga 98 nga kasaulugan sa inyo nga pagkapundok isip Columban Sisters. Ako po nga kagahapon atong Sabado, mausab ang first death anniversary ni Sister Viol Navarro ang gapundok gayon sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Ngadto po ni ni Mark Perez o ni Kina Erika nga gikasal ni Sabado, September 24 o sila si Kilor Torco o si Jiselyn Diasis Torco Mawagayon ang secondary sponsors para sa ilang kasal nga gihimo dito sa Matarling, Lantawan, Basilan, Province. Musa nga ni, ni Mark Perez o ni Kena Erica. Congratulations. And may you continue to be faithful in loving one another. Di na ang pagpakasal. Dili po sa nga magpabilin na asawa o bana inyong yung dawato ng usag-usa, o kung masayop, inyong sabton, mag-istoryhanay mo, magtinambagay mo, kay ang kami niyoon, dili lang usaka oras, dili lang usaka adlaw, dili lang usaka simana, pero until death, mawagin ang inyong hinumduman. Muna ang ato ni Mark Perez, o ni Kena Erika, nga nagikasali atong Sabado, September 24, inautunta nga till death ang inyong paghinigugmaay. Namang yun na ang mga mga away-away niya ba? Parte man yun na sa lamas, sa kinabuhi, sa relasyon sa tao. Na ang ako lang gipangayo ninyo mo nga magsinabtanay mo o magpinasaylo ay aron muinit init o mulipang pagayod ang inyong pagminahalay sa usag-usa. O hala, el de amor, a uno y otro, ay kida undo hasta el importante amo kida ustedes feel a uno i otro importante gyud nga magmatinod anon sa usag usa unya karong lunes no karong pong adlaw ako nga birthday greetings ngadto ni Edlyn De igsoon ni Jiselin De Turko ang sa kini si kini si ako gyud nga congratulations may you have more birthdays to come. Kay ni Edlin, buutan kay nga inahan ni Abigail. Busa nga ni Edlin. Ni Asis, congratulations. O ako po nga pahasubo sa Banay Ratilia. Si Ma'am Esther Ratilia, nga taga Kalamba, Misamis Occidental, namatay o karong adlawa lunes, mao ang iyang lubong. Ma'am Esther Ratilia, mihimo kami gnisa netong Sabado. September 24, donay ay mitambong nga opat kapari, ikalima ko, nagmisa kami, nagmisa kami, alang siyang pahulay nga dayon. Huwag salamat sa imong pagkamatinabangon, Ma'am Esther. ang Sacred Heart College of Kalamba Incorporated, dili gayod malimot kanimo sa imong pagkamatinabangon. O tingali, doon na pa mga panghitabo nga tungod kay, doon kay tingali, gihatag alang sa kining scholarship program sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated sa Kalamba Misamis Occidental ako og yun, ako magpasalamat kayo kanimo bisan tua ka na sa lain nga kalibutan pero ang imong pagka maluluyon og pagka matinabangon dili gyud nako kalimtan posbon ko ngadto ihatag eh Ginoo kang Ma'am Esther Ratilia ang pahulay nga dayon ug ang kahayag nga pagkapalong magadan na kaniya hangtod sa kahangturan. Si Jesus mao ang kahayag inatunta nga siya mao'y muuban kanimo aron makasulod ikaw sa gingarian sa langit. Kini pong adlawa ako pong pasalamatan ang mga list of sponsors sa scholarship program sa Osamis Cathedral of the School kas Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated nga namamutang sa Archbishop Dosado Complex of Valconcha Street Osamis City busa ngadto sa mga mga donors mga sponsors ingon panalitan sa Ladies of Charity Osamis Chapter dona sila lima kabuok buok nga grade 7 nga gi-sponsoran Inautunta nga sulod sa upat ka tuig mag-sponsor sila ang Ladies of Charity. Kay mo man sila grade 7, grade 8, grade 9, grade 10. Busa kadto sa Ladies of Charity Osamis chapter inauton nga ang lima ninyo ka mga scholars inyong ipadayon. Ang Cathedral ang Cathedral Paris Osab, ang Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception pinanguluhan ni Monsignor Boynaron Jr aduna poy lima lima ka kining uh, scholars si Mr and Mrs James Olanda donay doha, nga naa sa grade 10 sila po si si, si Mr Daniel Ropinta dona po siya lima ka scholars inauton nga magpadayon kini ngadto po ni Miss Gurley and Mr Tino Bernard Salamat kaayo sa inyong usa ka nga gisponsoran nga ni Cyril Sanciangco usa gyapon do na say si usa nga gisponsor si Joy Sanciangco do na poy usa ka book nga gisponsoran din sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception nga rito po ni ni Reverend Father Ondo Roma do na pud siya duha ka nga gisponsoran o actually kini ang sponsor ani mao ang Kota Shrine si Mr. Mario Naranjo do na po usa kabuok nga gisponsoran si Rodyard Paktulin do na poy usa o si Judge Nimpa Sitaka do na siya gisponsoran busa ang Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated dili pa man makabarog kay bag-o pa man ni duha pa ni katuig nga ga operate muna nga aron ang mga maestra dili magutman aron ang mga maestra ato yun mahatagan og kining basic salary muna nga mihauhag kita nga dunay mo sponsor ang sponsor kining kada usa sulod sa napulo ka bulan mo balor og 15,000 busa kadtong adunay adunay kung gusto mo tabang at to alang ninyo si Ma'am Edna Dumaog. Usbon ko, salamat kayo sa mga sponsors sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception, nila sa Ladies of Charity Osamis Chapter sa Cathedral Paris, sa ni Mr. and Mrs. James Olanda, ni Daniel Rupinta, ni Miss Gurley and Mr. Tino Bernard, ni Cyril Sanciangco, ni Joy Sanciangco, ni George Joy Paghasian, ni sa Kota Shrine under ni Reverend Father Jennifer Ondo Roma, ni Master ni Mr. Mario Naranco, og ni Judge Nimpasitaka og ni Rodyard Paktulin. Karong adlaw ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Unya naglalis ang mga tinunan kung kinsa ang labing dako kanila. Naibalo si Jesus sa ilang huna, busa mikuha siya og bata, gipatindog niya sa iyang kiliran og mingon kanila. Ang mudawat niining bata sa ako ngalan, mudawat kanako, ug mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Juan mingon kaniya magtutudlo nakakita kami tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa ug amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundo unya ayaw siya pagadid e mingon si Jesus kaniya ug sa ubang mga tinun-an kay ang dili bato kaninyo dapig kanako Ibanghilyo sa atong Ginoo daygo ni o Kristo. mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon ang tema mao gayud ang pagka mapaubsanon kanang galalis good galalis ang mga mga apostoles mga disipulo ni Kristo ang dosi ka apostoles naglalis kung kinsay labing dako kanila Dinigipakita gipakita lang yon nga bisan sa mga maampuon bisan sa pundok ni Hesus bisan sa tao nga balaan naagyapon yon kining gitawag og kanang selos kining gitawag og kining jealousy nga giauhag yun kita nga mamahimo kitang magpapaubsanon mo nga ang mga santos nakakanker ang mga santos nakalumpag sa ilang pagka mapahitason sa og nahimo sila nga mapaubsanon busa kita po, atong paningkamutan nga kita maka maka, maka mamahimo nga mga mapaubsanon Unya si Jesus nindot gyud kayo kining atong Ginoo sa iyang pagkatauhanon, kay balugyod siya unsaon aron ang tao makasabot. Mikuha siya og bata ug miingon iyang dipatindog sa ilang ato, sa iyang kiliran unya miingon siya ang mudawat ning bata sa akong ngalan mudawat kanako ug ang mudawat kanako mudawat usab kaniya ang nagpadala kanako kay ang labing ubos kaninyong tanan mao ang labing dako sa to pa ang mualagad, ang magpaubos, mauday ang labing dako dina sa katilingban. Matay, no? Maunang ang Santo Papa, gitawag siya o kining servant of the servants of God. Of the, of Kaya servus servorum dei, servant of the servants of God. Muna nga, ang pagka mapaubsanon, ang pagka, pagka, muhatag o serbisyo ang pagpangalagad. Mawag ni ang tatak nga kristyanos. Muna nga, kung ikaw mapaubusanon, importante ka ayo, kikini, maupod ang pamaagi, aron ikaw mamahimong santos. Pero kadaghanan yun sa pagpaubos, maumanggod ning pag paghalad sa tong kinabuhi ang pagserbisyo o nga kining maayo kaayo ngon kon kita nga matuohon mo serbisyo gayon unya dihagod sa pagserbisyo ato bang ang pagpaubos bawan bitaw nga sa katapusan sa ebanghelyo si Juan miingon Ginoo nakakita mamigtaw migtao nga naghingilin og yawa sa imong e ngalan amo siyang gididan nga nano ka you no? nga gididan Manila na agyapon na ang tatak sa pagka siloso kada bang kita ragyo gusto ba nga ang ato rin yung pundok, mo rin yung ilhon nga nindot, ang ato rin yung pundok, mo ilhon nga maayo. Unya kung na gali, mo tumaw, nga laing pundok, nga muhimo po doon, mao nga pagpangalagad, masuko ta o mingon, amo manang, amo mana mo pagbuhat po anak pero Pero importante ba yan, mao, nga ang pagpangalagad, maurabay tatak nga kristyanos, unya kining pagpaubos, diha sa pagpangalagad, mo'y timaan sa itong pagka sumusunod sa itong ginoo. Nga, nindot kayong gisulti sa itong ginoo. Ayaw siya didi. Ang tao nga mihimo o paghingilin sa yawa, ayaw siya didi. Kay ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. Nga, mamalandong yun yung kinibitawang muting abog o mga yawa. Nga, kay ang nabay pundok pun nga masilos. Pero importante mao nga kita dili kita mamahimo nga mapahitas on. Sa pa diay ay duag ka importante nga punto ang ato nga ma katunan Nining ay banghilyo karon gikan ni San Lucas kapitulo 9 bersikulo 46 hangtod sa 50 una ang pagka mapaubsanon nga importante kaayo nga kita magpaubos nga ang atong kinaiya may sama sa usa ka bata pero bata wa magpasabot nga magbinata ka pero kana bang imong pagka inosente unya ka ikaw nagpaubos pero ang ikaduhang punto mao gayon nga sa atong pagpangalagad dili kit, sa atong sa atong pagpaubos atong paningkamutan nga dili gyud mo tumaw ang kining pagka siloso kay kung kita masiloso dili kana maayo unya gi i, kipahinungduman usab kita sa virtue to serve kining pagpangalagad ang pagpaubos makita niya sa pagpangalagad usbon ko karong adlawa mao diay ang lubong karon ang lubong ni Ma'am Esther Ratelia salamat kayo Ma'am Esther usbon ko sa imong pagka matinabangon labi na gayud sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated salamat siya mitabang sa high school department mitabang pud siya sa college department busa ngadto ni ma'am is ni ma'am Esther nga Mitaliwana, si ma'am Esther mismo ang namatay niya mao nga ako ako nagampo kanimo ug nagpasalamat sa imong pagka matinabangon karong adlaw sa ako nang gikaingon pod lunes atong gisaulog ang piyesta ni Saints Cosmas and Damian. Si Saints Cosmas and Damian mao ang patron sa mga doktor. They were twin brothers from Arabia. After completing their medical studies in Syria, they settled at Adria in Cilicia where they became skillful physicians. They practiced their profession with great success but never took any fee for their services. Si Saints Cosmas ang demyan, mga doktor nya mi-alagad yun sila sa katauhan. Their work of charity and their practice of the Christian faith led many people to Christ. Tungod kay sila, mitabang aron mamaayo ang mga masakiton, daghan ang ilang na dala ni Kristo. Sa tuig in 283, during the persecution under Diocletian, they were first crucified and then beheaded. Kaluoy po nila no. S kay ang tanan niya tuiga 283 ang tanan nga mupaila nga sila matuuhon ni Kristo pungutan man sa liog o kining patyon man mauna nga si Saints Cosmas and Damien nga mga doktor nga mihimo gayud sa work of charity unya daghan sila nadala nga nahimong katoliko sila usab gi gi Many miracles of healing were ascribed to them. Sometimes they appeared to the sick people in their sleep and prescribed for them the right cure. Several churches were built in honor of the two martyrs, Cosmas and Damian, and a beautiful basilica in Rome is one of them. Many people, especially those in the medical profession, pray to these martyrs. who spread Christianity through their acts of mercy and their strength and courage in welcoming the persecution they suffered from the enemies of the church. Pusa ako nga masakiton usab na po ni Saints Cosmas of Damien. Kaluy iampo ako kaninyo aron ang akong mga sakit mawala usab. Ako pong giampo ang mga masakiton nga namati nako karon. Saints Cosmas and Damien, tungod sa inyong pagkamati na bangon, hinautunta kini silang duha, mga twin brothers, kaluha kini, o nahimong doktor, o sila ang patron sa mga doktor, si Cosmas o Damien, hinautunta nga ayuhon mo kami ng mga masakiton. Hikapa kami o iampo kami ngadto sa atong ginoo, aron hatagan kami sa kaayuhan ng among gipangandoy. Osbon ko, atong gisaunog karon ang piyesta ni St. Cosmas and Damian ug ugma atong sa ato sab nga sa ulugon ang piyesta ni San Vicente de Paul nga natao sa kapare nga natawo ni atong 1581 ug namatay sa tuig 1660 ang pangaliya sa mga nga Birhin Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa sa anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ang pangilin gali sa mga payag, buhaton karong Oktobre 8. Kunya, salamat kayo sa mga kaparian tungod kay niyan ng Adlawa, niyan ng pista sa pangilin sa mga payag, ang mga pare, muhatagman og 5,000 coming from their own pocket. Dili gikan, dili i-charge sa parukya. Sa ila gayon kaugalingon kay nakadawat man kami og stipend, nakadawat man kami og mga honorarium, mga tabang sa mga kapariyan, mga katawhan, busa kini amo usab nga ipaambit abgi og seed money para sa payag sa kabus. Inatun nga kadtong wala pa gayud dugay nabatang dunay seed money, nya inyong nadawat mga kapariyan, pero wala pa mo makahimo og payag sa kabus hinoon usay gamay raman nga tingali mubahin raman tingali og tag 7000 or 11000 kada parokya o kada pare hinaut unta nga kanang ato yun ni nga buhaton ang payag sa kabus tungod kay pamaagi kini aron ang ato nga katawhan nga kabus nga nagilaid sa kalisod o wala nagali bumbong o wala na, na inoy atop ang ilang panimalay atong matabangan. Uspon ko, salamat mga kaparian, salamat katauhan kay atong sa ulogan unya ang pangilin sa mga payag karong Oktobre 8, 2022. God bless, mabuhay tayong lahat. Sa dili pa na ako humanon, akong ipahibalo nga sa unang adlaw, ang unang nobina sa pangilin sa payag, karong September 29 og ang ang sponsors uban sa mga apostolado sa Brin sa Kuta og parokyano gikan sa Concepcion Paris sa Pangdalaga Paris og Balyangaw Paris og ang priest presider sa unang adlaw September 29 mao si Reverendo Padre Elias Taboko og ang mga sponsors niining unang nobinaryo sa pangilin sa payag, mao ang Osami City Government Officials and Employees, Park and Go Bakery, Gonzales and Jewel Repon Shop, Couples for Christ, Confradia del Santo Niño de Cebu, Osamis Chapter, ang PPA, Philippine Ports Authority, ang Global Port Osamis Terminal Incorporated, ang Berhin Sakuta Electors Ministry, o sa mga kauban sa apostolado sa Berhin Sakuta. Ang nobina magsugod sa alas 3.45, Ugang misa alas 5. Usbon ko ang unang nobina para sa kaasalo kasaulugan sa pangilin sa mga payag karong September 29 o ang pangilin sa mga payag pagasaulugon sa October 8. Sa September 29 ang mass presider mao si Reverend Father Elias Taboco. Ato ning hisgutan sa sunod pagayod nga pamalandong. God bless. Mabuhay tayong lahat.